Coucou les Congolais. Coucou les Congolais. Ding ding dong. Ang manuyo pa'y pamatyo na. Dam, niliyok na pod. Sige, ako rin bahala. Paduula diri. Ano ba, Dam? Nga ipatalikod mo ko nimo? Ayan ang reklamo. Kaya ko kang lubton. Okay boys, karon nga adlaw, pangita mo og players nga modula sa atong Squid Game Season 6. Unsa nga klase nga player, boss? Kanang manuyupay, kay kabalo ko, nga kulang na sila pang tulak. Kapi, boss. Kay daghan kay sa mong bariyo. Okay, unsa may gihulat ninyo? Pasi na! Isa man ka? Gusto ka na kay paluap? Kaya, ganahan ko na. Sakto, magdula ka para na kay kapaluap. Gwapo na. Apil ko na. Sige, magkita rata sa binyo. Kaan naguba ni motora eh. Sapay may panggasto na ko niya eh. Kinsa man ka? Gusto ka makakorta? O papaayos imong motor? Na, gusto jud kay boss ba? Gusto kay kwarta rin boss, papaayos ang motor boss. Paluap gusto ka? Ang sabot. Gana akong ganahan boss. Mag-abot rata sa venue. Kinsa man mo? Wala na kay kontrol mo pang paluap. Sige asset mo ha. Dili, boss. Legit ni. Uban sa mong dula, kay makapaluap pa ka. Daghan mo kayo dito balop. Huwag problema. Basta magkita rata sa venue. Sige, muantor ko dito. Taysa, mas maayog mo uban na lang ko ninyo. Sige, mas maayo, boss. Dam! Nana mga player? Maayo, puros maka na manuyupay sila. Legit kay Dam, gisorjo na mo. Coucou les Congolais. Coucou les Congolais. Ding ding dong. Okay, magsugod na ta. Ang manuyupay pamatyo na. Kadaog ko ani ron. Follow up na ko. Ay sigsaba dra, pawiran jud ka. Dra. Ay soyot dre. Layo ni dula ay. Dam, nilihok na naka-strike. Ay, murag ka may nakasuyop pa. Usa ba may ginugay-dugay nimo? Kuhaan na. Sige, Dam, kape. Wala na pre, patay na. Ang manuyupay pamatyo na. Nga, murag atik-atik kami nimo ba? Ayo siglig-lihok niya ba? Impas juga ron. Dam! Nilihok ang nakaitom, Dam! Usa ba may paabot mo? Kuhaan na. Unsa man dulaan eh? Mura magdi tinuod. Patay. Dam, ako naman lang kaisaan eh. Sa man ni dulaan pa ni? Dam, nilihok na pod. Sige, ako rin bahala. Paduula diri. Oh shit, not good. Magunsa man ko. Patalikdan ninyo. Sabay dam. Ayaw nagreklamo. Patalikdan na yun. Ano ba dam? Nga ipatalikod mo ko nimo? Ayan ang reklamo. Kaya ko kang lubton. No, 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 no.